Ano ito yung number sa imuhang kuwan? Nakalimot ako. Morning. Sa ka, ma'am? Follow up, check up. Makapahulat ra ka, ma'am? Ha? Makapahulat ra ka? Isang oras ha? Mga 1 PM, ma'am. Kaya dagan pa ang pasyente. Na pa sila waiting list sila. Mga 1 PM? 1 PM pa daw ma? Balik rata? Balik lang daw eh. Kaya dagan Balik na lang, Mi. Pwede na. Alauna pa. Ang doktor? Oo. Alauna pa daw ang doktor. Alauna pa. Balik na laman mi ma'am. Ah, sige. Paabot mo. Alauna pa. Alauna pa. Hi guys, manamig pa ni Udto. Nakukasukas man ka diha. Kasabaan karon ni YouTube. Padong nami mo balik guys sa to center. Ganihawa diha doktor. Ang tanga na to guys ug sa resulta sa jang mga laboratory. Magsige na naman tayo binalik-balik. Unang check up ni Mama Daskuan, balik ta. Karon balik na pud. Sige, binalik-balikay. Mga hubog rin. Sige, binalik-balik. Mga mana ni Ron. Ha? Balag pa yung usa. Makalipeng. Kawanan ra ba? Nangulimlim. Bandak na po ning uwan. Ano kay number sa mga folder ma? Nakasuot ba nag number sa mga folder? Kalimot mo. Nag-aasa man eh. Tara, Linda konsulasyon. Big Linda Big. Ako ano yun? Ay sa kuana sa ijang record Sa na akong sa record na BP. dito sa BP. Mo lagi isulat mo ta ko diri. Karon ini parang ni mo diri. Di na ta matagbo pangita. Sige lang atong tanawon doon sa Master Lisa. Ako. Naman ko din mo. Ugay mo din mo Nakalimutan mo ko. kay kada alin ni mo mo na ikatong ko ako. Eh tarang mo files ato na ko dito dito. Eh masubay man ni doc ang imong story. Lang na. Oro dili man kan. Sila ma'am. 155 over 62. Imbag sa tadi sa Yung partner ma'am. Oh, Jesus. Erlinda ni Sos. Ako yung notebook at isulat. Asa rin mong notebook ma? Natagin mo ang notebook ma? Ito isulat para inigbalik ni mo di na kakita matagbog ko. 11, 2, 5, 6. Okay. Tara. Natag ng folder. Mga sa kumpan. Ano yung kasi mo? Wala man dok. Wala lang usahay putasan ko. Wala. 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 Putasan ko usahay. Baka lang maglakaw ko. Ubus damay yung hemoglobin. Ubus at mong hemoglobin. Dahil may akong kuwan dok. Bahat ko. Kumay kong kanon wata sa akong hemoglobin. Sugar, taas na. Ang sugar dito. Taas na. Fasting, taas na. Okay, huwag ihi na.
ko'y gibati ito. Dagan man akong Di na sa magulat o gibati na. Dili ta sa gibati. Aritang mo kuhan kaya. Ang kuhan, dili man diha dayon. Simpa ko, komplikasyon na ato. Taas imuhang kuhan. Taas imuhang urika. Taas iyang creatinine. Nagsaka na niyang creatinine pero dili ginoon na ka ng bantayanan lang kay usama na siya sa pwede nga target sa sugar, taas na pressure, kidney. Oh. Ang creatinine is usana siya sa kuan ba? Measure sa kidney function. Simpa ko, may nang mabuga. Ano sa may ngay buhaton? Ang ngay buhaton, kinahanglan mo tumar sa tambal. niya, naman ako yung kuto-kuto do. Bahala na yung kuto-kuto, di na makamatay. Sakit di, sakit naman akong kuto-kuto do. O di tambalan. Di, kay usaan na ka ng pagsaka sa sugar, pwede na siya symptoms. Kanang kuan sa kuto-kuto. Kaso mo lagi, ang ato ay, pangitaon na to, pwede na. Usa sa rason sa ako natanawan, is kanang pagsaka sa iyong sugar. Pwede maguna siya na symptoms. Niya akong may Kaya nga mga lodipin, doon lang ihapon to. Ang iyang katong iyang sa pipilot. Ang lodipin. wala naman to, buwan lang to kabuo. Ang ako lang kay dili ko happy kay tag-as mo sa 160, 140, dili ano ba, kontrolado yung mga dili. Ano siya itang banana pipilot? So, dapat kaning iyang sugar ma-check, hindi siya balik, aningan. Okay daw. Natanong sa kaya daw. 1 month after. 1 month. Isa may angay na kung buhaton do para di kaso ko. Ang ako bang Kaya buhaton, maglingkod. ang ako bang Mag-umar, magtambal, maglingkod, dili magbuhat. Kanang sige kaw niya biskwit, di na makakuan sa sugar. Depende na kung sa klase sa biscuit. Pita o kuan, Skyflix, Hansen. Ang kita, okay ra, dili tayo. Ang Hansel man, sandwich siya. Koy tamis ma. Ang kuan, panalagsan, pero muna, depende din. Kada ra bagay na ko ihok dok mo isnak ra ako sa kay bakit sa kuntiyan. Umod lagi man, taas mo ko. So, pwede man, taon-taon na ako, no? Pero tinanay. Tapos, kabaw ka kung sa inyong kanon. So, ang kanang man, kontrolado gihapon kay kung ano siya sa sugar. Taas ng sugar. Hindi pwede daghan. Magkuan na jud ka ma sa imong pagkaon. Control mo. Mapan, kana, usog man na makapasapan. Tagsaran na. Kasi mo pirma kayo. Ikaw pa. Pirma na. Tagsal Kung kani siya sa iyahan hindi yan. Omeprazole. Ang katong iyang, katong Malo? Oo, kato, pwede ra pod. Pero kani siya, ako lang ikuan for 2 weeks ni siya, ha? Before breakfast, 30 minutes before breakfast. Kana. Ganyan. Tapos, kaning si Fixine mo na sa iyahan ng UTI. Kasi infection sa inyong. So, pwede po na siya, simptomas gihapon na lang. Mula hindi pa mati, pero UTI na siya. So, di mo na po makuan sa pagkakaroon. Tambalan na po, obserbahan, kung nagihapon, then lain, no? So, kanan siya 2 times a day, good for 7 days. Ano na siya, ha? Kanita, sir, sa sugar ni. Ako
akong gikuan ng goal kay di ko ka 150 yung fasting blood. Ang normal na sir less than 100. So taas na din na. Ang akong gusto, mag-take siya for 1 month o niya. So follow up siya o exam after 1 month. So kani siya ng exam, fasting blood sugar, HbA1c. Ha? Sa sugar ni gihapon. Bilang ka oras fasting na daw? Pwede, ang fasting sir, 8 hours at least. 8 hours. Pero kani siya mo sa hindi siya maapektuhan. Wala yung fasting na. Kani, kaduhan niya siya, bago ni nga tambal na, so, iman na. After din na siya mukaon, ayaw o patake ano nga, way sulod ang tiyan kay maglipong. Ha? Kinahanglan ini ko na. Mukaon dyan ka ma. Mukaon dyan, kumakaon. Naka-specify after meals, kay maglipong niya niya. 1 tablet 2 times a day. Ha? Ang taas na sugar o ubos na sugar, parehong dibatik, parehong sintomas. So, kung wala mo yung para test, di mo kabaw. So, munang kinahanglan yung importante, timanan. Ha? Ang lodipin na siya sa iyang mga exam. So, maulot akong parang para sa blood, Dok, pwede po makapangayo diri, Dok? Yes, ma'am. Bukit na atong sabon, kinahanglan na idalang notebook, kinahanglan magpawipi kada adlaw, kada semana. Yan naman ko i-subo na after 1 month, kinahanglan ko atong iyang result. Kanay sa pano sa. Duha to ka? Atong ikuan. Tanaw na ko kung kuan niya. Muna, kontrolamon lang yung iyang kung tamis. So, tanan nga puti tamis. So, sinudaw na to sa tanmon, pan, refined sugar, kape nga puti. Gatas naman ang gatas naman yun. O, basta puti, ma'am. Kung puti, gatas, ibigid na may gatas nga. Kung gusto ninyo, gatas nga pang diabetes. Sure, yung gamit. So, ang ensure, okay naman, ubos na siya sugar. Ang ino ng kape, do ka na ang kape na sinunog. Hindi, basta dili ka naman yan. Dili gatas. Magkamay po siya. Magkamay ko, gamay lang, Dok. Hindi kuwantin. Hindi ka magkamay. Dili gito ba yan, Dok? Wala siya. Okay. Wala naman siya dito makapakuan. Hindi na lang yun ka magkamay. Okay. Mahitabo, wala din. Kung medyo abusado, wala mahin mo. Balik-balik lang. Paningkamutan ba? Ato sa paminawon. Di man ko makakuan sa pagkakaroon kay first maninato. So, atong din bang ibangan kung panangitan nag-inom na siya sa tambal, kontrolado na siya. Unya na ta magkuan, unya na ta mag-negotiate anak. Pwede ba, anak? Okay. Sa anak nga time, mamiss man na niya, mahiblaw siya, or maanang, pwede man na nato sa pagbigyan. Pero, ay sa karon. Ay sa karon. Tanaw naman ako. Ako pa magkitimbang kung unsay kaya. Di sa... Ay sa ko negosyohe karon. Kaya dili pa gito mo sugod. Ako ang matuman. Karon ako ang matuman. Tanan mo imong kaon sa imo. Wala. Maglingkod. Tumar sa tambal. Anak lang sa ha. Hindi sa ka magsugar. Kanya na daan na. Magkasaabot rataan na hinig kadugay. Di pa man ko happy. Dili pa ko kuan sa imuhang mga resulta. Pa ko nalipay. Ha? Tanaw na ko. After a month, magstorya man kabalik. Tanaw na to kung say pwede. Kada bulan ta makita, ma'am. Para masundan sa nako, ha? Actually, ubos po diyan yung hemoglobin, pero kaya pa? Magtumar ang tamulan. Ha? Daghan dyan na. Daghan. O lagi, ang ako ang reklamo, ba siya tiyan? Oh, muna pa man yung reklamo na iyang kuto-kuto magsakit. Magkadaghan dyan na imong tambal. Pinapay vitamins, napay. Immune Pro. Immune Pro? Muna diha. Yan, napadyo ipuno na ko nga peros. Ang piros na lang ako Piros? nagdundok, di na lang ito i-improve. Ha? Di na lang ito i-improve, ba na lang piros? Ayun lang kaya ang immune
Continue lang gihapon. Ang immune program good ma'am, medyo lahi po ang iyang diranda. Anak man yun na. Ayaw kalaki na na. Bahala ng pila yung immune. Mo ba na makapaligoon ni mo? Pili ni mo yung nan. Di ba po? Kanang sa high blood. Ay, naguna-una. Di ba ka din doon? Ang akong problema kung ito. O, kaning mo ilog ka, mawala na yung itong mati. Hangtod ano sa aman yung gustong nila? No. Antod kuno sa imong gustong edad ba? Agbuot ko dinoodog. Manang mainam jud kas tambal. Musunod jud kas mga bawal. Hangtod ano sa imong gustong nila? Inako, daghan mo na ilan, musunod sa... Dako man ang edad. Oh, basta tumanon lang jud. Tungkol sa pagkuan ba? Anang maintain ba? Kaya ka na siya. Siguro gid na. Uban tag-tusi ang maintenance. Huwag pa namatay. Kaya ito mo. Oh, sunod. Mataas ang kinabuhi. Kinahanglan naman nato tabangan yung murang lawas. Kaya man ta sa unang panahon. Maman ta naguna-una anak. Sige ra ta trabaho. Sige ra. Oh. Kaya karon naningil naman. Di naman mabalik. Diba? Oh, so kung gusto pa sa unaan pa nato mga pulo ka tuig, inom ka tambal, way kaso na. Di na nimo ikaon sa ang tambal basta sa sakto lang nga dosage. Pila ka oras ay kami inom sa isa ka tambal. Pila ka oras ka? Sa kaya nimo. Sa kaya. Do ka oras. Sa kaya nimo, tunganon nimo okay. Basta ikuan lang yung mga reklamo. Hindi lang niya, ako lang na tambalan niya. Ano bahala dito? Ang yung reklamo lang, kay sa higayon ma'am nga maka-jackpot na taan na yung mga tambal, mugaan din na yung pamati. Mawala din ang yung mga symptoms. Kinakaya ang tuhod mo sakit do. Oo, mula din. Ato sa tagsaon, hindi man po sa kay mureklamo gani kang Dagan na. tagsaon. Ha? Oo. So ato ta atong i-priority sa nako ang sugar nimo Sugar kay katas tayo. nakita nako nga kuan. So pwede man gud nga apektado sa diyang blood pressure tungod sa sugar. Anak sila related ba? So tan-aw na to kung pananglitan ato nang ma-correct dili. Kuan ba mo control ba pud ang bigas? Ana ba gud? Ilang asa mo ka gusto mong suroy gud? Gusto mo lakaw asa pa? Dere ko wala yung tuhod. Ikura na, matusukod ka din nagbay, mahalaw ka sa balay. Abi na ko, ato ka din. Kung ato ka si Mala, dili ka pwede kay. Hindi nakatukad. Ha? Salamat daw. Salamat. Guys, nahuman ra ka daring check up. Wa malipay si doktora sa resulta si jang laboratory. Hilang ng likramo ada. Kinadaghan nagtambal. Ito na minimize ako ning kuno nog Kinadaghan nagtambal. tagpilang oras ang agwat ng oras para dili ka makuan. Patay mahimo sunod ka ni. Sundon dyan na nimo. Way gahi. Magkape ka, wala sukal. Hindi na ka magasukal. Magbiskwit ka, di na pirmi. Panagsaan na lang. Kamuti. Lugaw. Sama na. Na naman na. Naiga naman ka na. Sunod dyan tas doktor kay parang muuso si mo ang sugar taas kay mong sugar. Yung mga UTI na apa. Tara. Wao na lang kayo hapon na. Oh, dito na ko battery sa motor kay. Terus kotor na. Pre-order mi ang gingon. La juga ni murah juga ni kuan niya. Manok nagsalabong. Umungap di si mo ang kuto-kuto malugaw na laman ni mo ang timuon. May pailugawan na siya be. Mag-usahay ra ka magbiskwit di ko na permihon.